welcome ang maayong hunahuna ni Ate Jane about aning nga nung kasagaran ang uban Ate Jane mo pili nga magpabilin nga single ug ang uban pod gusto pod sila na ay kapika sa ilang kinabuhi apan sa atong letter sender karon nga iyang gipili nga dili siya magminyo kay aron unta siya way sabid. Makapadayon siyang gusto paglaag-laag bisan asa mo abot basta kay siya ang iyang gusto nga lugar atoon. And then karon nga nagkaedad na siya og nanay balatian. Nagbasol na siya Jean kay wa nay siya uban sa iyang pagpuyo kay medyo gamay pod ang ilang pamilya no kanang dili sila Tihik pamilya Ate Will. dili sila productive. So welcome Ate Jane ang imong maayong hunahuna para sa atong letter sender karon ning kahapon nun. Yeah, so daghang salamat Ate Wildo. Medyo nakakuan ko no. Ingon pa naan na may mga susama ani nga mga kaagi kani adto so mao na ay mga realization na sa atong letter sender karon medyo makuan ako Ate Will ma-consider nako siya nga medyo na siya slight nga trauma sa usa ka responsibilidad tungod kay nagdako lagi siya nga nakasudong siya nga instead nga iyang mama ug papa magtambayayong or magtinabangay. ang din niya kaganahan siguro is kanang mahimo ra siya nga sulugoon or magsolo nga magkuan sa obligasyon. Mao to iyang nasudong sa iyang ginikanan. Mao pod ang usa nga naka-impluwensya sa iya nga dili siya mosulod og relasyon kay di lagi daw siya ganahan nga ingana no kanang sugo-sugo or iya tanan mag-solo flight siya sa mga obligasyon. Yes. So, tinuod man nga naay mga partikular nga mga panghitabo sa atong kinabuhi nga unsahay maka-impluwensya sa ato. Mamahimot ang bias sa mga butang-butang. Og labi na kung kanang adlaw-adlaw lagi nato nga masudong og syempre maupod nay unsahay mo contribute nga magka-slight nga trauma. Matawag bang yun ako nga trauma Ate Will no kay Yes, siya magyud ang modili bisag unsaon og hanap sa iya og ikaparis or unsa ba siya gyud ang modili tungod lagi sa kadtong iyang gihuna-huna nga. So mga ka-feeling sa mauna ang usa sad sa akong mga obserbasyon normal sa usa ka batan-on sa bata hangtod nga magkadako nga naa kay mga gikahadlukan pero mauna lagi ang para pod sa side sa mga anak no or sa mga batan-on kung naaman tay mga fears, mas maayo gyud nga i-open up nato sa atong mga ginikanan or di ba hisgutan nato, ipangutana nato nganong kanabang simple ra nga curiosity nato. Sa imong una nga nagperminti man ing ana ang setup nila no dapat ginikanan sila duha nganong nisulod man si papa nga ing ana ra man di ay so yes. kanang mga gamay nato nga question dili man siya ingon nga makadaot or unsa ba pwede man nato na i-share or ikuan sa atong parents no labi na kung naana ta sa medyo butan-butan nga pangidaron pwede naman ta na ingon pa istorya-storya or makahisgot-hisgot sa atong mga ginikanan kay usapod na nga makahatag og pagtulunan or baka mga ideya kung unsaon gyud ang pagdala sa kinabuhi o kung unsa ang realidad sa kinabuhi. Kaya dili ta ingon pa magpapildi sa atong mga kahadlok kay dili nato mahibal-an nga ang atong gamay nga kahadlok is simple lang yun siya o kaya nga masolusyonan kung dili ta makamao mangutana or di ba mag-obserbar sa palibot kanang mo open up ba kanang i-share nimo kung unsay imong mga thoughts sa mga butang-butang actually dili yun siya ingon pa unta problema pero since lagi kanang giluom-luom lang or gitago-tago lang wala gi share so wala nahayagan atong letter sender sa realidad sa kinabuhi nga naagyoy mga stage or mga panahon sa atong
sa atong pagkakita nga unsahay mo sakripisyo ta ug labi na kung naay mga agreements lagi Ate Wilno or mga saad since Yes. di ba naiuban din pagsugod pagpanguyab og saad nga og maminyo ta or sugton ko nimo ingani so posible nga kato nga setup gipanindigan na to sa kung unsa ang ilang nasabutan pero wala na open up sa atong letter sender so maoy naka-epekto hinuon sa iyang desisyon sa iyang kaugalingon na nga kinabuhi og karon nga panahon ingon pa namahayan pud niya nga nagpapildi siguro matawag na ko is nagpapildi siya sa iyang mga kahadlok nga makabaton og obligasyon og responsibilidad tungod lagi sa iyang nasudong. So mga ka-feelings naamantay mga ingana lagi dili siya ingon nga maoy himuon nato nga pinakabasihan labi na og wala ta ingon pa ni try og pangutana ni try og pangonseho kana bang mangayo ka og advice or Mga mangayo maayong ideya sa uban. ideya Oo. nganong ingana simple ra nga question nganong ingana man may sakto og igo nga mga explanation para mapasabot sa imo og ikaw pud sa imong kaugalingon makatimbang ka or di ba makakuha ka og ideya unsaon di ay nimo paghandle pag-abot na sa imong kaugalingon nga kinabuhi. Yes, Ate Jane. So, sa ako lang, akong pangagpa sa iya nga medyo, sa bata-bata pa siya, kay naman lagi sila kaya. So, Yes, usapod na. so, Murag na kontento siya dito. kontento siya dito sa unsay iyang gusto, maabot man niya. So, wala na siya naghuna-huna sa iyang sa panghitabo sa unahan, sa Yes. kinabuhi. Kana po sa side pod sa mga ginikanan dili ko mo nga maihatag nato tanan mga material nga mga butang sa atong mga anak is kutob na lang din ha or kutob ra din ha ang kalipay no sa usa ka tawo kinahanglan pod na atay ingon pa mga pep talk or kanang mga simple ra nga mga mga panahon, mga oras nga magchika-chika mo sa inyong mga anak o syempre i-share po ninyo kung unsa ang inyong nakatunan nga ingon pa realidad sa kinabuhi para sila pod sa ilang kaugalingon di man sila makaako og pangutana kay siguro maulaw or mahadlok at least sa mga ingon pa hisgot ninyo makakuha sila gidi ay ingana di ay dapat dili di ay ingon nga mahadlok naa di ay rason or kay lain ba gyud ang klase sa mga anak at no, sa mga bata na ay gyud na gyud direkta nga kung unsay naa silang hunahunag kasing direkta ipangutana na apoy uban nga mag-ukon-ukon Yes, mo to yung mga inquisitive ka nga mga bata, no? Pero og kanang maulawon, labi na kahadlok Ate Jane og kanang stricto bitaw atong ginikanan. O diha na magsugod nga mahadlok ka mo pangutana sa imong dapat side. isulti kay supon man ka or kasabaan. So, Oo. isa pod na. Oo, og sa side pod sa ginikanan makamauta ingon pa nga makiramdam or mo share sa atong mga anak tungod kay ingon palagi siguro sa pagkakaroon nalipay sila sa ingana nga mga butang mga material kung unsay gusto nila unsay hilig nila nakabut nila pero tan-awon since mga bata lagi dili na sila gyud ingon nga magtan-aw sa halapad or hataas nga panahon kundi ang kanarang temporary nga mga kalipay maora nang ilang di man siguro makuhaan or di man siguro mahimo nga kanang dako nga obligasyon kanang ipa-remind ba nga uy anak unsa may plano nimo kanang hatagan sila og ideya ba nga ang kinabuhi is dili lang taman sa karon moabot ang panahon nga magkaedad ta kinahanglan naa tay plano sa future kay mo lagi hingon no man is an island. Yes. Pero daghan gid gihapon Ate Jane nga magpabilin sila nga single kay tungod mahadlok sila kanang obligasyon, no? Usa na ning nahitabo sa atong letter sender. Yes. So dili sila gusto kay huna-huna nila nga di sila Dili makakaya, makakaya pag abot og nanay pamilya. And then ang uban pud Ate Jane kay depende ra man na no nga kung minyo na mo so pagtanaw nimo nga murag wa na ko kaangay aning gibuhat sa akong partner. So pwede bang kamutingog, di ba? Yes, pwede man na istoryahan. Istoryahan may Maayo nga paagi. murag di na gani ni gimbuhaton sa lalaki. Pagpa-remind ba no? Pagpa-remind. Pero daghan gyapon akong nakita karon Ate Jane nga kanang kuan ba kanang minus ka o
ka na sobra ba ka palangga nimo imong wife or Gi-spoil. gi-spoiled nimo nga halos tanan bisag pag-ilis og diaper sa anak adto pa sa Kuon na lang. Oo, adto pa sa husband. So di man dapat no. Depende sa inyong kasabutan. Mm-mm. Pagpakaon adto pa nimo isalig na busy ang papa. So mo nakahadlokan sa atong letter sender karon nga sa iyang na experience sa iyang papa nga halos tanan tuan na sa iyang papa ang trabaho di ba? So ang sitting pretty ra ang kuan. Yeah, mama. So makita niya sus makaasawa ko inaani medyo Maingani pud ko. Inaani pod siya. So inana mga Ate Gino tungod sa iyang kahadlok murag makita na to sa anan nga lisod tinuod gina ako nang napangutan na gyud sa akong mga relatives nga ako mismo anti nga wala gid namin nagmahay gid sila nga wala namin ang iyang basulon ang iya pong papa kay kung di pa ni ako papa stricto namin na unta ako karon. Nakakaplag na Yes. usa. So diha na siya ni sulti nga nagmahay di ay siya pag edad na niya 60. So inana late ang imong kay maulaw pod siya. Musulti nga inana nga nagmahay siya nga wala siya namin kay naunta ko na yung mga uban-uban niya, naunta ko na yung mga regular niya. Kay normal kung pareha ba sa machine nga kita magkatigwang pod na natay pangbation, di ba? Mao yun. Lahi gyud ang naa kay family, direct family mga maatiman nimo. Lahi pod gyud Ate Will og na ang ginikanan mismo maoy ingon pa magpahinumdom nga balance gyud ang mga butang-butang dili sa tanang panahon is luling hayaw rata kinahanglan gyud Yes. na atay mga kaabaga o katabang. Bisan pa maingon nga akong kwarta palihokon, lahi man Mao gyud. ang feeling no, lahi ang imong feeling kung dili unsa nimo ang niatiman nimo, niatiman lang to siya nimo tungod sa sweldo, di ba? O murag lahi ra gyud. Unless makakaplag ka og kanang nibati pod gyud og kuan sa imo no kaluoy Love, or kaluoy, simpatiya. Tagsara na Ate Gina to makita kung uban pa gani dapayon pa kay. Ug na kanang maldita nga mga tiguang di ba? Kanang makita nato sa mga salida nga pangdapayon sa mga caregiver. So inana lahi ra gid ang anak or mga nearest relatives nga atiman sa imo. Ang kaso lang sa atong letter sender karon kay wa gani siya pag-umangkon. Wala pod. Ang iyang papa ug mama ang iyang papa tiguang na, iyang mama wala na. So, wala na siya kadaulan. So, diri na siya nagmahay nga. Dili na nag-sink in iyang desisyon. So, mga ka-feelings na ako ikada dugang Ate Jean. Nga ko no, according to expert na ay 9 reasons why some guys stay single. So, man tuod. nga man tuod no nga unsa ang rason nga nagpabilin sila nga ulitaw hangtod karon. So number 1, inadequate flirting skills. Uy, mo ni ingon Ate Jane Sino nga sa diskarte? yes, mga BS. Oo, Oh. mahadlokon. Dili sila kasulti ba? Unsa tong BS Ate Will? Bugna og simod. Ayun. Dili sila ka explicar o dili sila ka kanang uban mga magkuan kanang sa nga na paduding-duding mga flirt BS o din. mga BS. So di mahadlok sila mosulti. ang akong na kuanan abtan kay bag-angon ang term. So ang sunod kuan siya introverted. So ang introverted di ay Ate Jean sa rason nga sa mga lalaki kuangon daw kanang murag kung hadlok sila makig-date sa mga Maulawon. sa babae maulaw sila murag shy people ba nga mahadlok sila nga kung makig-uban sa babae mo na di ay nga ang ilang feeling murag kung problema gid nila no nga makig-date sa usa ka babae nga ilang sa mga kuan nga place kana sila raduha murag mo kuan gihapon ni Ate Jane mabilong gihapon ni Mapildi sa siya. mapildi siya no hinay og kuan Siguro minus pud og kumpiyansa Ate Will. yes hinay og karisma. Ayun. So number 3 men who thought they look bad to other people. So labi na sa mga babae ko ang kuno sila na ilang huna-huna ba nga pangit ko kanang murag mga na sila inferiority complex no complex sila. So thinking na sa ila pirmi kuan ba negatibo na uy sa man ko kapangit nang ko mga inana. So naatanan sa iya diha. So number 4 low self-esteem. So wala siya salig sa iyang kaugalingon no confidence at Jane nga bisag unsa siya kagwapo kung low self-esteem siya so di gid siya makaharong og babae no. Number 5 kuan siya
low effort, so wapoy pagpaningkamot. So inana po din ano, walay pagpaningkamot nga mo kung gitsaba mo kanang dasdas. Di ba na may uban nga bisan gani. Arisgado. O arisgado nga mo show mo kuan gid siya mo padayag sa iyang gibati. Vocal kaayo. Mm-mm. So number 6 no interest. Nagitaw inana Ate Jean nga wala gyud Wala interest interest. og babae, no? Daghan na sila. So kadang nang gipabilin og kuan karon ulitaw nga nag-edad ng mga 50 kana sa 60 pa above na mura wa na sila interest sa mga babae. Gusto lang nila nga magpuyo nga sila lang murag kontento na sila nga na sa ilang kinabuhi nga sila ra. Kay naman gud uban Ate Jean nga dili gusto nga ma-disturb kana ba madisturbo bitaw sila dili gustog samok labi na kung nana kay anak di ba magsamok-samok to o mo na ilang gusto nga sila ra kay why mo disturbo na kapoy pug kuno buhi og laing tao di ba so mo na nga inana so number 7 koan recent breakup or kanang ilang ko ano broken hearted so katong mga Nasakitan pa. mo nagingon na sa una nga is karon frustrated naman sa una kay miingon man nga na in despair. So mo na term ba ya sa una Ate Jane na in despair. Na in despair man gud na siya mo nang wala na namin mo na rason. So number 8 bad experience in the past. So murag kauban-uban na ni sila na ko ano na heartbreaks. So ang last some men would say no to men. Uy, mo giday na siya. So, basin kuan na siya Ate Jane. Kanang murag unsa man na manhid or kanang di gid siya ganahan og mga babae. Oo. So, oo, nagitao day ana. So, muna sila nga atong makita karon nga nagpabilin nga ulitaw hangtod karon nga panahon sa ilang mga edad nga medyo taas-taas na. Nang basahon ang atong napiling quotes for the day. Nagikan sa Brainy Quotes nga sinulat ni Aldrich Durer nga nag-ingon no single man can be taken as a model for a perfect figure where no man lives on earth who is endowed with a whole of beauty. So, Ate Jane, gamay lang pagpahalapad sa atong napiling quotes for the day. Medyo taas-taas to siya, TV. Yes. Pero actually, sa tinuod nga pagka-istorya, no, bisan pa siguro og naay mo oppose, para sa ako, dili gyud na to maingon nga perpekto ta kung wala tay ingon ba nga experience sa kinabuhi nga angay nato ingon pa ikapasigarbo nga nagdaog ta or nakabaton ta og desisyon or mga sakripisyo sa kanang mga dili sa ingon no nga gidaw na to pero kanang ang sa mga solo persons sa ba marag dili nimo malikayan nga dili ta makaingon nga okay na ta perfecto or naatay ingon pa mai-contribute siguro nga unsa ba tawag ani legacy sa Yes. kung wala tay lain kanang kung hopefully magets ko ninyo mga ka-feelings no nga lain gyud ang experience kung naakay ka o galingon nga lain gyud ang pagtulunan or idea or mga huna-huna nga imong ma-share kung ikaw mismo sa imong kaugalingon naa kay experience dili man ingon as in perfect gyud pero sa kanamanggong mga panghitabo nga nakat-on ka or nakakuha kag pagtulunan sa mao nga mga experience ug nagamit nimo sa pag-share sa uban nga tawo pag-encourage sa ilaha o paghatag sa ila og ingon pod kusog og kadasig para pilion nga matarong or di ba kaha maglig-on or magpadayon sa mga pagsulay sa kinabuhi. Since kanang mag-solo na, di nato maikumpara kung sakto ba ang atong nakabuot nga desisyon or sakto ba ang atong mga plano unless siguro kung naatay ingon palagi
pikas or ka-partner or anak or mga importante sa atong kinabuhi nga ingon pagipahinungdan nato sa atong mga hago, sa atong mga desisyon o sa atong mga sakripisyo. Yes, no? Murag dili, no? Dili nato siya ma-figure, o dili nato matanaw ang usa ka tawo nga single kuno nga perfect siya, kay kulang siya, kay nag-ingon ba ang Diyos, Ate Jean? Good to the world and multiply. So wala niya natuman, no? Wala niya natuman ang sugo sa Diyos ka nato. So sa ato lang ng pangagpas, Ate Jean. So mga ka-feelings, ato ipadayon karon ang atong pagbasa sa atong napiling Bible verse for the day. So gikan sa sulat sa James 1:25 nga nag-ingon, but those who looketh into the perfect law of liberty and continueth therein, he bring not a forgetful hearer, but a doer of the work, this man shall be blessed in his deed. So, mga ka-feelings, nagpahinumdom na usab ka nato ang balaang kasulatan nga kung kita magatuo, no? Sa atong magtududlo o sa atong Dios nga siya gyud nga ang iyang mga pulong makahatag nato og kalig-on o maoy atong basihan sa pagpuyo ning kalibutan, kay kung wala tay basihan, Ate Jean, wala tay pagasundo, di ba? So ang Dios may naghatag niini og ang mga tawo nga nagpamati o nagabuhat o nagasunod sa iyang mga og matarong pinaagi siyang mapulong anaa ang Diyos magapanalangin ka nato. Naman tay igong oras sa atong pagpadayon karon sa atong panag-uban-uban nanto na lang umang adlaw uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. O kini si Ate Well, uguban sa inyong kontrol nga si Engineer Primo Canton Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw, dalay kon ang Diyos.